Wa na makaipsot ang giilang idlas o most wanted person sa Talisay City human siya masikop sa kapulisan sa Talisay City Police didto sa Sitio Pungsod, Barangay Lawaan 3. Ang dinakpan giila sa alyas nga si Jerome, 30 anyos nga molupyo sa Lawaan 3. Bitbit sa mga operatiba ang warrant of arrest nga gi-issue ni Judge Romeo Reyes Jr. sa RTC Branch 65. Bato kang Jerome kinsa nagatubang og kasong paghupot og illegal nga drogas ug uban pa. Gihulagway ni Police Lieutenant Colonel Ipriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga usa ka tigpayuhot og illegal nga drogas ang suspect. Gialarma kini sa miaging Hunyo sa tuig 2024 apan mipabuto siya og batok sa mga operatiba nga mo'y hinungdan nga nakasibat siya og nagtago-tago. Giila siya sa regional level nga top 5 nga most wanted person. Napriso na ang suspect samtang nagpaabot siya nga ipresentar sa korte.